Yaw ng bata. Yaw bata, yaw. Nadiris may awaaw. Giputlan sa ulti. Kulata pag yun, gidunggab pag yun. Ako di kulos na kum, di kulata gid gab. Na dagan tao din sa awaaw lang alin. Na diha ang patay diha, dapita. Uti, wala na yung uwang bata, luya lagi samahan uti. Giputlan pag o. Naron ti kanaaman diri mga NBI. Bunalan pa kuno no, gidunggab pa. Bunalan pa kuno ti, dayon gidunggab-dunggab. Oh, yan dudas mga tao diri ti gilubong na siya kay daghan namang lapok din gikuhag balik. Ibalhin ang oo ko numero nabilin dito sa pikas kay wala naman diri oo. Giputlan gyud ulo. Na kumailhan natin kung kinsa ginang mga samas ka takto gid lagi. Asa man ang bata ta dapit? Tapos babaw. Sapa dapit? Nakos na mangga. Ana buro. Mangga. Sapa dai kuno ani sapa dapit. Nani sa bas mabaw? Oh. Kana bang kanay kanal dia ah? Oo, gikan sa mabaw. Oh. Naaba mi diri sa waa kay ni urong mi. Uya Ambot lang ti kinsa na mas tama sa ani ti ilhan ni ron ti namang mga NBI ni magkuha ta sa kanang sa tigiwat ya suko. Suko. Kuha ta suko. Tan-aw sa takadjot yan dali kaya. Apo wara wa mo ko magdali pud. Di na po ko magdali ya, maganaw ko ana ya, luya. Ah sige sige. Ato ta dito sunahan. Di mo. Tanaw ta tanaw. Tagana din tao. Kanting tao. Makita ra das dol. Ay, layo man. Alayo pa? Layo. Layo pa di ay. Amo labang pa sapa. Ano lang kalaban na ang sapa inan. Kinsa may nakakita gyud na? Ang itag dabong. Ang nangitag dabong. Na. Kaluos. Di makita po, layo ko na kayo. Asa rin sa paano? Asa rin dito? Layo pa dai, layo pa. Natulog na lang. Ta dito sa babaw di ay. Adolfo, kumusta man? Mingat to ka? Ha? Layo? Kita ka? Kakita ka? Tapos babaw yun? Duro ka kita? Di na pasudlan? Ha? May kang tao dito? Bunga lagi kan eh. Bunga lagi ayo ngantep kan. Kamusta ka kung ito kadali? Kamusta ka dari mga amigo. Dan ang bata dari nga nawa kita na pero patay. Magbago pa dito. Duyas bata. Wala na kunoy ulo. Tapos naglagom. Nagiluba pag yun. Kumana mo dito? Tanaw ko na tayo dito. Duyas bata oy. Play ni 5 anyos. Nya. Gilubong na nadaan ko ya? Kana mura gilubong gud siguro na. Lagi kawot. Kami plastada may kubutang ito. Na. Gilubong na lagi din eh. Ingon pas mga tao. Layo pa ya? Oh, ngadto sagka pa kanto nya lugso. Dol na lang yan. Ha? Daghang tao dito? Di adri. Doon hinlo na mo rin eh. Daghan kayong tao. Siguro maabot. Wala man sila yung tinali botilya gyud. Nag-assume lang sa papa nga. Damgo ra tun. Oo. Oh, sing ugalingon lagi. Daghan na mga unsang rasa na nakit eh. So diiri mo sa babaw. Sa babaw mga idol. Dito sa babaw. Di adari.
Sus, layo ni. Mana? Anak mo kung di ar-ar mo wala. Abi. Dito sila, di ar sila. Sus, layo ah. Di ada diri, pita. Ano lang, atong lagi sa kuan dito sa gobyerno mo sa pulis nila paro. Derita di ada diri. Pwede ra mo sorry to boss. So di ada diri ah. Sus layo-layo gid. May mga kawayanan. Be. Naon na to be. Kiluoy ba ni bata? Tadi to idol si. Hangak mo deh. Ha? Kiluoy juga nang kaya. Kira sana na. Kiti. Kaganina. Sa may nakakita. Kamu? Ambot ka report mo lang naabot sa mga to, nakita daw ni nanabong daw. Ambot kinsa ko ka. Ah, nanabog ko nino kawayan man. Kita ba dere di? Dilera. Subod dito tayo sa. Malatawin mo dia. Ah, dere. Ano doy? Ang taga naman magpalit ng mga sudan. Oh, Gamay ba? na dia adi ay. May cordon. Boy magkakinde, boy manabong. Minta kadangog man. Sus. Dako man ang mata adi ay. Kaluoy. Ipal gina. Di patay di ada ulung. Abul. Tindahan lagi nih. Dan rin no? Dan ra. Pergi dan adalah. Gidana ay. Nakalapok na. Ha? Oke, duda ko gilubong mo na. Gilubong mo yung ikaw. Asa kang una? Atay sa nagputay. Putlang. Dala pasahod nga to. Dala ayaw naka-dool ito. Tambuang tayo na. Wa man nangingog naanod gyud. Wa po na puting sako. Pero dili no. Nadi sako de. Basig na ang ulo sa sapo. Sako ay Oh, iya gyud. may kabayo na ako. Pilay adi pidado ani? Say. Size? Kapitang city na kumutuo. Hala, Ginoo. May bahagi. Wala. Karon ba ni di padugay gabi siguro gibutang. Nadi baharo ko mapaganay wala na ganay. Oh. Pero ko na bong ilmi sa gabiha boy kaluoy ana nagbuhat ana eh. Asa Na lang maamang anak ko? dool kay luoy kayo man. Wala na po'y ulo. Oy, nang iyahagi na anak, makon nga iyahagi na. Atay ya gimal ko buhat ani. Pita. Oh, napadsa sa pado lang ita. Napagida ko ingna. Nay makareport tag na di patay no ba? Sige pangita. Panigawa. Pajok man ang iyang paa. Kana lagi gisuli gid sako. Day. Kada lagi gisuli gid sako. Naman ko na ni dinunggaban na ay dinunggaban. Ambot na apa kay dulu ba? May bawaan na ron. Ini ko na. Na may ingon nga gina ko gidunggab niya. Gibunog pag yun ba? Putla pag ulo. Kaluuya sa ito. Oh, gibater ko rin. Ah, yung paa niya oh, naglago man. Ano may saan na mata ada yung ano? Bata pag yun. Oh.
Ning abot ning pangita dari dapita. Sa una. Dito ra dito si Riano. Gitabok din ni gitabok. Labi na gila pang Ameriko ka. Bukit panimutana na ralik sa buwan. Ato lang ngita. Kaya post na ba? Kawarong adlaw. Kawaloron. Kawaloron. Kuan magapon. Oh, ito. Oh, walo na. Walo na. Wala pa mo kaya dito. Ko mo kaya. Kana ba? Di sa tamo bawal ma suko may mo kuan. Suko mo kuan na. Kuanon man ang mga kinuptan ba? Kinuptan na kuano na siya? Fingerprints ba? Kuano na siya? Kinagialasan man gud na. Ilhang gud na. Yung paminaw tanaw bro gilubong. Gilubong balik ba? Nganong magkalapok man na. Nya na gitungtong sa bato. Gikut-kut ni. Tudak ko ano berbukas wa patulga ang kudan. Wa patulga ba? Gikut-kut ni nya gilabay layo-layo. Din hidipit. Ampat na po kaya kaya ang nag-rescue updator sa babaw niya. Dito ra ang diri mo. Ampat na ka diri. Tay. Naka-rescue sila diri tay. Naka-rescue mo diri dapita. Wala. Ikaw may banda atur mo dito. Nya, dapindan mo ni episode day kayo. Ay kung inaway nag-agi diri. Mo dani dong. Ha? Mo dani ni. Manidan. Kinin mo dani. Karon ra ni dan. Tinuot mo manidan. Manidan. Ay magdito ko yaras tamo. Basig ko ani oy. Tunaan is kabaw dia. Ngao. Oy tunaan is kabaw dia. Nakuan lagi ng dan dia. Murag na ana ba buho. Agi ana guro niya. Sa kabaw. Tarong kabaw. Ano man ni? Libo ni ni. Bakaw. Bakaw. Di. Bakaw kabaw. Kung ano nakalapok po dia lawas. Gilubong. Gilubong ya gikut-kut na no. Gilubong ilaway. Ito ba? Lima kasi pinangitay na mong dinis lama. Ito kadlaw yung pinangitay na. Istit si Man. Istit na eh. Subrag sa mana. Tungod lagi ano yung nawa bata. Susungkit anang gyud diri ang patay naging bata. Sakay sa bata sus patilan. Grabe mga pagka nabunog pa. Putlan tayo yung liog. Ulo. Ang ulit bitaw ka sa iyo. Mao ang uwan na ron. Wag balik daw talo budutan tayo. Wag na ibalik butang ba? Ha? Oo, wag balik butang. Oo. Makita basig na ubos-ubos ba? Asako besa. Gisunig sako. Di bisa kasodi agud. Og pagtaw nang ang tuog asa gibutang. Di ta kasodya. Bukan opos beranak korot. Dai sa dai. Baguhay pag yun ni, kawa man mabaho. Baguhay pa nagibutang. Ay tulo ba man anak. Pag ipagburo tanaw. Mapay pagburot yun. Pag ipagburo. Gituyo ginagbutang diha. Posible matungtong nas bato. Wa may uwan dako. Ha? Di pag yun nadugay gibutang. Okay, hari na ta. Kawalo na kaadlaw day. Pumangita ay nakita ra gyud. So, ano na, patay na. Wala day ulo. Kaluoy. Boleh na kadto. Uli na ko. Tapos ko'y karga dito good. Mawa to no. Yung page dol. Oy, atrasin ninyo diya ko sa ilabot be. Inara ko na tagtungo diri kanang papa pa sa kaasa diri sa kaasa ra amahan re be. Ay. Sagkan mo. Kaluoy. Ay, kaluoy.
Ang taon. Ay, kalaban-laban. Oh ya. Wala lang ta. Hey. Luoy ta ang sakto. Mogay size unused pa man itong bata. Taon mo mag bunog yung sakto putlan pag yung ulo. Naglagong pag yung patiis. Ayun. Ulit na ta.